Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another hadith na pud ta karon. Adunay usa ka lalaki nga nangutana kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unsa may kanindot ni aning Islam? Ug gitubag ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadtong lalaki nga nangutana sa iyaha. Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, "Tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man 'arafta wa man lam ta'rif." Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ang kanindot ni aning Islam, tut'imu at-ta'am, ang magpakaon. Ilabi na karon mga higala igsoon nga nagapakaon ta o nagapaiftar ta. Masyaallah sa mga nagapaiftar, gibawasan nila ang ilahang mga bahandi o ilahang gisadaka. Nagpakaon sila sa mga nagapuasa. Hinaut pa unta nga rewardan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dungagan ang mga grasya nga ihatag sa ilaha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ug sa sunod nga hadith, sumpay ni ato nga hadith, ingon ang propeta, usapod sa kanindot sa Islam, wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Nga sa duol nga paghubad ni ato, ang pagsalam nimo sa imuhang kaila ug sa dili nimo kaila. Sa pagkapangalan pa lang nga usa ka Muslim, usa ka magtotoo, imuha gyud nang i-salam. Imong isalam imong igsoon, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Assalamu alaikum. Bisan pa dili nimo kaila. Ang problema karon mga higala igsoon, magsalam lang ta sa ato ang kaila, dili. Sabay sa giingon ni Propeta Muhammad, usa ka kaayuhan ni aning ato ang relihiyong Islam, magsalam ta sa ato ang mga kaigsuonan nga mga magtotoo bisan wala ta kaila. Sa pagkangalan nga Muslim, usa ka magtotoo, nagsimba kang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ato abot silang isalam. Kung kaya nato nga isalam sila, naara sa atong kilid, isalam nato. Tungod kay mao may usa sa kanindot ni aning ato ang relihiyong Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.